dilim, ngunit nakita ko ang iyong ngiti. Kumikinang kalagitnaan ng gabi. Sa yakap mo, inay, sa rihang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, nang hiyaw, unang higpit, nagsisisi sa aking pagkakamali. Ngunit pinawi mo ang luha ko. Sa luha mo ay natanto ang lunas ko. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, muling natagpuan ang langit na minimit-bit inaasam. Ika'y gabay nitong daan sa pagpasan sa krus, katulad ng anak mong si Jesus na minsa'y nahimlay. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa riyang nadarama ang natatanging pagsinta. Sa yakap mo, inay, hindi nawawalay, ang buhay ay inaalay sa pisig mo. Sa yakap mo, inay, sa pisig mo. Sa yakap mo, (6:30 a.m. online Holy Mass). Petitions: complete healing and speedy recovery of Father George Militante, Father Felix Furlan,
Sister Gina Fernando, Cardinal Luis Antonio Tagle, Jacinta Patalinghug, Frances, Cynthia, Walter Dejos, Ramon Castro, Mark Bukiron, Nonoy and Bernadette Irizarry, Arnold Piner, Melin Yungko, Capadocia Cala, Marianette Cabrera, Nestor Nick Tino. For good health, guidance, enlightenment of Joy Guitard and JC Guitard, Luz Bimindayap and children, William and Johnny Miranda and family, Maria Sweet Humawan and family, VJ Pimentel, Maria Luis Pimentel, Janice Hanlom Hardine, Geraldine de Guzman, Cheryl Sobere Malt, Honrado family, Doloricon family, Galvez family, Austria family, Carmen Chu Dakay Pinili and children, Pinili family, Dakay family, Gamboa family, Yamedo family, Obiso family, Janine Andrea, Joneline and Jerry Lee Arthur Bismanos, Antonio II, Yvonne Jorin, John Albert Bismanos, Arda family, Disipulo family, Rejano family, Vega family, Esparcia family. Special intention for Jeremy Rowena. Safe pregnancy for Kathy Lee Palen and normal delivery for her baby. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Michelle Lee Carlson, Maxine Lord Abadia, Naluwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Josephine Castro, Miguel Castro, Nadal and Desua family, Luz Mimintayap and children, Terdes family, DM Commercial and Yapitritz, Lourdes Segundino, Puraan Marie, Raymond John Alain, and Joben Benedict, Sigmund family and Bulyo family, William and Shoni Miranda and family, Mrs. Cornelia Uy and family, Chito and Grace Galang, Laarni Aguila, Honrado, Jade Aldrich Honrado, Reyum Honrado III, Pinili and Dakay family, Antonio II, Yvonne Jorin, John Albert Bismanos, Charlon and Lovelia Husay, Therese Aranzado, Arda family, Disipulo family, Rejano family, Vega family, Esparcia family, Norma Lim, birthday of Norma Encarnacion and Andre Estoche, 47th birthday, 4th birthday of Zoe Sky Roncesvalles, 78th birthday of Jeronimo Salomon, 25th birthday of Welcia Vender, 18th wedding anniversary of Lorna and Sonny Delicuado, wedding anniversary of Ramona and Adrian Aligato. For the eternal repose of the following souls, Ernesta Fadriga Jr., Chris Pogalion, Dominga Jimenez, Nenita Cabangitan, Reynaldo, John Carlson, Celeste Lienos, Jose Potasio, John Carlson, Telma Figura, Unides Nadal, Jeronimo and Lydia Destua, Baldomero Nadal Jr., Antonio Ayala, Olegario Madera Sr., Victor, Romero, Raul, Nicanor, Baldomero Sr., Ernesto, Pasita, Julita, Rosa, Adoracion, Magdaleno, Reverend Father Faustino, Memerta and Melanio, Mila, Rosario, Antonieta, Francisca, Igmedio and Cayetana, Pura, Jose and Ben, Florence, Victor, Cortez, Maximo Daclan, Epimaco Martelino Sr.,
Castor Chua Sr., Liceria, Felisa, Carmelito, Joveno, Amparo, Cerila, Vicente and Lourdes, Adalia Barcelom, Jose and Saloma Padriga, Henry and Maria Tessa Padriga, Carmen Padriga, Catalina Padriga, Julia Padriga, Jesus Chonglim, Frank Sr., Basalo Guitard, Agnes and Nieves, Clara, Nicomedesa, Danilo, Gay, Maureen, Stephanie, Emiterio Dichu, Rodolfo Lorenzo, Salvacion Baring, Venancio Baring, Rafael Villacarlos, Francisco Dominador Jr., Emma Salvacion, Vivencia, Virgilio, Reynaldo, Wendell, Filimon, Lucio, Angel, Damiano, Dominga, Priscilla, Fortunato, Juan, Lourdes, Romer, Remedios, Robert, Liceria, Carmelito, Mercedes, Florencio, Father Ramon, Leopoldo, Jose, Pura, Constancio, Elena, Susana, Esteban, Michael, Douglas, Bienvenido, Vicente, Caridad, Vicario, Rudy, Felipe Sr., Socorro, Felipe Jr., Paquita, Cesar, Julita, Carmel, Jerry, Mario, Michael, Piano, Meling, Ben, Liliam, Veronica, Judith, Rafael Sr., Pasita, Rafael Jr., Ramon, Francisco, Apolonia, Benny, Esther, Rene, Bobby, Jesus, Andrea, Leandro, Berting, Mario, Bebe, Segundo, Susana, Nicola, Presca, Bating, Paterno, Paulina, Mandang, Pacifico, Sixta, Dulce, Carmen, Mario Jimenez, Jose Protasio Ligaco, Albert, Jesus Sr., Olympia, Felipe, Saturnino, Maria Corazon, Dan, Victor, Albert Francisco, Erwin, Euphemia, Potenciano, Eli, Teopistes, Sigfred Jose, Justiniano, Valerio, Magdalena, Lourdes, Francisco, Jesus, Lucia, Nilo, Edgar, Valjun, Tertuliano, Natividad, Alger, Consorcia, Danny V, Grace, Danny A, Beneta, Saturnino Tenebro, Vitaliano, Deo Gracia, Crescenciana, Gregorio, Perfecta, Honorato, Ruperta, Primitivo, Chiapista, Romulo, Jeronima, Agustin, Guillerma, Albert, Olympia, Chiapista, Paulino, Webina, Beneventura, Francisco Sr., Robustiano, Benjamin Sr., Agustina, Josepina, Cipriano, Danilo, Paulino, Teopista, Policarpa, Perfecto, Webina, Beneventura, Miguela, Wenceslao, Paulina, Agustin, Alicia, Dolores, Ben, Brian, Rus, Telma, Rus, Roberto, Asun, Boy, Susan, Bloni, Sara, Ray, Linda, Raul, Rufino, Kiana, Mariano, Loling, Mario, Linda, Pablo, Joe, Antonio Uy, Benjamin, Isabel, Vicente, Pantaleon, Serelina, Joscoro, Miguel, Eli, Senon, Eduarda, Antonio, Jennifer Ivy, Maximo, Estrellita, Rufina, Isidro, Dionisia, Edilberto, Jose, Benjamina, Bernadette, Angela, Ramon Sr. and Jr., Leting, Albina Honrado, Reyum Honrado Jr., Neria Doloricon, Herminia Ranay, Santos Aguila, Ligaya Lekit, Griselda, Ernesto, Marichu, Ignacio, Josefa, Josepina, Amparo, Flor de Lisa, Victorioso, Raimundo, Elpidio, Rosario, Rosalia Lopez, Maria Mercedes, Senador, Hill Sr., Aurora, Minda, Delfin, Arsenio Cabras, Rufino, Armengola, Chodoro, Emilia, Celendoño, Joventino, Ulysses, Anastasia,
Ernesto Graciano, Rolando, Stanislao Jr. and Sr., Ronald, Chris, Carmen, Nenita, Felix, John Philip, Gregorio Sr., Federico, Alan, Chiquita, Artemia, Anita, Ramona, Daniel, Pedro, Isidaria, Narciso, Venancio, Santiago, Victoriano, Honorato, Rufina, Rosalia, Diosdada, Perlita, Eduardo, Rogelio, Salvino, Vicenta, Ansing, Tayang, Aurelio, Maura, Anastasia, Esteban, Pedro, Rufino, Crispina, Natividad, Ori, Maximo, Antipas, Shutikia, Francisco Sr. and Jr., Pilar, Henry, Lydia, Irish, Flaviana, Pelagio, Rudy, Perpetua, Guntrano Sr. and Jr., Santos, Corazon, Marieta, Joan, Narsing, Danilo, Edelbert Sr., Eufrosina Abos, Francisco Chua, Warren Chua, Flor Chua, Angelo Chua, Constancio Chua, Prudencio, Lucrecia, Patricia, Roland, Erning, Eulogia, Cecilio, Celondonio, Benito, Peregrino, Teopanis, Teodoro, Leona, Nicolas, Tatay Eding, Bobby, Rafael, Cecilia, Iluminada, Urbano, Paula, Fabian, Karina, Joselito, Virgilio, Manuel, Walter, Marlon, Tiolita, Carmelito, Glory, Melchor Sr., Melchor Jr., Henry, Margarita, Alipia, Joveniana, Bienvenido, Santiago, Sofia, Milesio, Eva, Sosimo, Crisanto, Rosa, Rustica, Timotia, Teofilo, Jerry and Sanimi, Minga, Paing, Abonja, Pierta, Florencio, Ronidito, Alfonso, Mino, Plonia, Porto, Hironho, Celestina, Leoparda, Eulogio, Dalmasio, Ricarda, Lucio, Pasyolan, Juana, Job, Reynaldo, Fe, Oscar, Joel Pasyolan, Carlos, Rogelio, Maura, Birihana, Martin Daclan, Norma, Donato, Celerina, Matrona, Ramil, Rudy, Boteng, Lilian, Uyang, Romeo, Lorenzo, Maximo, Felix, Paul, Inday, Rolly, Paul, Serhia, Poring, Rodora Pasigna, Beatriz Antonducan, Martin Di Vinagracia, Abayap, Juana Valencia, Perpetual Tandok, Amelito, Catalina, Magno, Ferdinand, Ambrosio, Crispina Arda, Crispina Bong Hanoy, Romeo Vega, Enrique Agco Sr., Romulo Sr., Dolores, Erlinda, Hospicio Sr., Hospicio Jr., Presentacion, Hanili, Connie, Miguel, Rufa, Hugo, Death Anniversary of Cesar Pasigna, Dominador Villacarlos Sr., Digna Villacarlos, First Death Anniversary of Sopromio Enting Tolesa Jr., Birthday of the late Miguela Gonzalez, All Souls in Purgatory, the Forgotten Souls, and those who died of COVID-19.
palihog manindong. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Maigsuon maginusol kita sa ato mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala, dad-unon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gihatagan si San Jeronimo nga pari sa malumo ug buhi nga gugma sa balaang kasulatan, itugot nga ang imong katawhan makadawat unta sa kalanon sa kaluwasan diha sa imong pulong ug dinhi niining makakaplag sa tinubdan sa kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Pagbasa gikan sa basahon ni Job. Si Job miingon, nakadungog na ako ni anang tanan kaniadto, apan unsaon man pagdaog sa tao batok sa Dios. Unsaon mo man paglalis kaniya, sa libo kapangutana niya,
walay makatubag bisag kinsa. Maalamon o gamhanan kaayo ang Dios, ug walay makasukol kaniya. Sa walay pagpasidaan, tay-ugon niya ang kabukiran, ugon-ubon niya ang iyang kasuko. Gipalinog sa Diyos, o gitayog niya ang yuta. Giyugyug niya ang mga haligi, nga gisukaran sa kalibutan. Mahimong pugngan sa Dios ang adlaw, aron dili musubang, ug ang mga bituon aron dili na mudan-ag. Walay nagtabang sa Dios sa pagbuhat niya sa langit, ug sa pagyatak niya sa buko-buko sa libyatan. Sa langit gibitay sa Dios ang mga bituon, ang Kabo, ang Orion, ang Pleiades, ug ang mga bituon sa habagatan. Dili ta masabot ang mga dagkong butang nga gibuhat niya, ug walay puas ang iyang milagro. Miagi ang Dios, apan wala ko siya makita. Dadun niya ang gusto niyang kuhaon, ug walay makapugong kaniya. Walay makapangahas pagpangutana kaniya. Unsa bay imong gibuhat? Busa unsaon kuman pagtubag kaniya. Bisag wala ako'y sala, mauray akong mahimo ang pagpakiluoy sa Dios, nga akong maghuhukom. Apan bisag pagsultihon niya ako, dili ako makatuo, nga patalinghugan niya ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio, atong tubag. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Matag adlaw, nagtawag ako kanimo o Ginoo. Kanimo gibayaw ko ang akong mga kamot. Magbuhat ka ba og mga katingalahan alang sa mga patay? Mubangon ba ang mga anino aron pagpasalamat kanimo? Tubag. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Magsaysay ba sila sa imong kaluoy didto sa lubnganan, sa imong kamatinud-anon didto kanila nga nangamatay? Tubag. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Gipahibalo ba ang imong katingalahan didto sa kangit-ngitan, o ang imong katarong didto sa yuta sa kalimot? Tubag. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Apan ako o Ginoo, nagsinggit kanimo sa akong pag-ampo sa kabuntagon, naghulat ako kanimo. Ngano o Ginoo, nga gisalikway mo man ako, nganong gitago mo kanako ang imong naong? Tubag. Padangata ang akong pag-ampo sa imong atubangan o Ginoo. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo.
Samtang naglakaw sila, may usa ka tawo nga miingon kang Jesus, "Mosunod ako kanimo bisan asa ka moadto." Si Jesus miingon kaniya, "Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tawo." Ug miingon siya sa laing tawo, "Sunod kanako." Apan miingon ang tawo, "Sir, mauli una ako aron paglubong sa akong amahan." Si Jesus mitubag, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay. Apan ikaw lakaw ug iwali ang gingharian sa Dios." May laing tawo usab miingon, "Musunod ako kanimo, sir. Apan tuguti una ako pagpauli aron pagpanamilit sa akong banay." Si Jesus miingon kaniya, "Kinsa gani kadtong musugod pagdaro ug unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo, palihog manglingkod. May buntag kanyong tanan. Mga kaigsunan, sa atong Ebanghelyo karong adlaw, gipakita lang ni Jesus kung unsa ka demanding, kung unsa kalisod ang kinabuhi sa usa ka Kristiyanos, katong mga tao nga gusto mo sunod niya. And so sa tao nga unang mi-express sa iyang tinguha nga musunod kaniya, mao niyang iyang gisulti. Ang mga milo may taguanan ug ang mga langgam may mga salag, apan walay kahigdaan ug kapahulayan ang anak sa tawo. Unya sa ikaduha, kadtong niingon nga musunod apan ilubong una ang iyang amahan, si Jesus miingon, "Pasagdi ang mga patay nga maglubong sa ilang mga minatay." And then sa ikatulo katawo nga gustong manamilit sa iyang banay, mao niyang gisulti ni Jesus, "Kinsa gani katong musugod pagdaro ug unya magpunay glingi, dili angay sa gingharian sa Dios." Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Saint Jerome, usa ka pari niya. He is also one of the doctors of the church. Siya natawo ni adtong 340 didto sa lugar nga gitawag og Dalmatia, nga usa sa mga provinces sa Roman Empire. Siya inila nga usa ka maayo ug bright nga estudyante nya, maayo kay siya sa language. In fact, daghan siya languages nga nahibaw-an nya. Dako kaayo ang iyang gugma sa pulong sa Dios nga atong makita diha sa Biblia. Ug tungod niini iyang gitranslate ang Biblia from Greek katong Old Testament ug from Hebrew ang Old Testament ug Greek ang New Testament ngadto sa language nga Latin. Yang anong Latin man aron mas masabtan sa mga ordinaryong tao, tungod kay Latin man ang language ni adtong panahona. Just like karon, for example, just to sidetrack a bit, karon English o Cebuano diri sa Cebu ang language nga atong gamiton kung magmisa ta, tungod kay mao man ni ang languages kaning duha ang masabtan atong tanan, being the languages that we normally use. Mga kaigsuonan, si Saint Jerome, aside sa iyang pagka-bright, inila usab siya sa iyang pagkainit ug ulo, hot-tempered ni siya. Dali siya nga maglagot, highly critical siya sa mga tao nga tan-aw niya wala magsunod sa mga pagtulunan sa simbahan. In fact, diha to'y usa ka Santo Papa nga mi-comment nga kini kuno si Saint Jerome, kung dili patungod sa iyang dako nga gugma sa Dios ug kung dili patungod sa iyang pagkamapaubsanon, most probably dili siya mahimong santos, tungod kay lisod man siya og karakter. Now, kung ato ning pamalandungan kining kinabuhi ni Saint Jerome, kining iyang kinaiya, di ba familiar man kaini mga kaigsuonan, tungod kay ubay-ubay man sa nato ing ani man og kinaiya, kanang dali ta maglagot, kanang highly critical ta sa ubang tao, kanang naay mga tao nga maglisod og deal nato tungod sa atong batasan.
Well, we are in the same situation as the saint was. Daghan tag mga sayop, daghan sa siyang mga sayop. Siguro ang nakalahi lang yun is ang dako kaayo niya nga gugma sa Dios. Maingon nato nga ang gisulti ni Jesus karon sa atong ebanghelyo iya gyud nga gisunod. And iyang gisunod in a radical way. No, tungod kay gidevote man gyud niya ang iyang kinabuhi sa pag-translate, no? Especially sa pag-translate sa Biblia. Mga kaigsunan, ambot lang kun asa tadapit sa atong pagsunod ni Kristo, most probably dili ta parehas ka-devoted ni Saint Jerome. And yet at the same time, we are also gifted in areas that he may not have been particularly gifted. And certainly, kitang tanan, pwede gyud kaayo nga motubo sa atong pagtuo, kung dili lang ta magpadala sa atong mga kahuyang. Matud pabitaw sa usa ka panultion, a water drop hollows a stone, not by force, but by falling often. But pasabot nga, what is really more important in our following Jesus is kining perseverance, ang atong pagka-malahotayon. Karong adlaw hinaut unta nga kining maong ehemplo ni Saint Jerome mahimong inspirasyon sa atong pagsunod kang Kristo. Palihog manindog. Ato karoy padangat sa amahan ang pangaliya sa iyang katawhan diha sa pag-ingon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa simbahang Katoliko sa tibuok kalibutan, nga magmalahotayon kini sa pag-alagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa atong nasod, nga ilang mahatag ang kahupayan ni adtong hinikawan sa kagawasan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga masakiton nga natapta ni ining COVID-19 virus, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamomot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kaigsuonan nga nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Ginoong Dios, sa imong pagpatalinghog sa among pangamuyo, itugot kanamo ang usa ka lig-on nga pagtuo ug hugot nga pagsalig pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Sa mupa ug sa
palihog manindog. Maigsoon pagampo kamo aron nangako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mamakamot, alang sa pagdayeg o paghimaya sa ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Tugutoy kami, Ginoo, nga sa among pagpalandong sa imong pulong gumikan sa panig-ingnan ni San Jeronimo, madali kaming mag-andam sa among kaugalingon aron paghalad kanimo sa gasa sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makaagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Jeronimo, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panig-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayud kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel o mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Palihog manglubot. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siyag pan mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalit sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francis, among Papa, ni Jose, among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magambo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Pagay ko ng imong ngalan, umabot ka na imong gingharian, matuman ang imong pag-uon, inisayod ka, maingon sa langit. Ang kalan una mo sa matagalaw, ihatag ka na mo karong anawan, upasayloa kami sa among mga sala. Maingon na kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga panulay. Kinunua sa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona,
aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang dahog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kalinaw. Palihog mangluhod. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na ginapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you are already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Kinibaon akong lawas,
Palihog malindog. Magampo kita. Ang among gikalawat Ginoo, makadasig unta sa kinasingkasing kanamong imong mga alagad, aron magtuon kami sa santos nga mga pagtulunan, makasabot unta kami sa among gisunod, ug sa pagsunod, makadangat sa kinabuhing dayon, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod palihog. Oratio Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected, may they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of the virus and to save us from our fears. Amen. Prayer to Our Lady, Health of the Sick. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers, O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, Health of the Sick. Pray for us. Saint Raphael the Archangel. Pray for us. Saint Roch. Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz. Pray for us. Saint Pedro Calungsod. Pray for us. Saint John Bosco. Pray for us. Palihog manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.